Welcome to Tanit TV. I am your host, Nikki Forever. And we have here my old friend, Farrell de Vinagracia, aka Bud T. Come here, bro. Yeah, yes, I. Salamat Bra, sa nadayon na ganda. Nadayon na gani atong episode, no? Gani na. Maya first episode. Tanod TV. This is Tanod TV di ay. We're mag-story ta kabahin o kuan. Mga startups, mga for the culture, mga inana shit or something. Bisag unsa ra kanang lakaw sa kinabuhi, mga lurkings, lifestyle, mga tripping sa mga tawo. O dili na to makita ng usa ka side sa coin sa kinabuhi, no? Nga dili na to usual yung makita bisag asa. Tinad. So, first question ako nimo Far, kinsa man si Bud T? Sige. So, si Bud T, gipanganak nga si Farrell Garcia sa Mangnao, Melrose. Boundary sa Kalindagan ug Mangnao. So, Bud T, sa normal nga kinabuhi, usa ko ka magtutudlo. MT, dili master teacher ha, mountain teacher. Yeah. Sa normal ako nga adlaw, Monday to Friday, class days, nakos bukid, magtudlo sa mga bata nga high school, somewhere in Zamboanguita. And I've been teaching almost 7 years, including private o public school. Dayon sa Sabado ug Domingo, family man, dula og skate, surf skate or bisag unsa, music gamay, lurkings gamay, pamilya dako. Yeah. So, musta naman ka farmer? Dugay na gitang kahila no, mga pila naman ta katuig. 10 years na guro tong kahila. Oh, sobra mga inana. Kay 2013. 13, 14, 11 or 10 years. Ikaw, bro, introduce yourself, food. Ako din si Nikki Forever. Carl Dominic Macay di ay from Repin, Judiville, Bulok-Bulok, Block 16, Latuan, yeah. Yeah, Repin Soba, pod. Yeah, Repin Soba. Yes, sir. Di ay CEO sa Tanod TV. And maraming yung dapat mahabalaan. Yes. Musta naman yung mga lakaw Far? Kira, kung unsa ko sa una, mas ni upgrade ra gamay ang lakaw. Same hustle. At least no, karon kay Merg na karon dol sa imong pamilya ro no. Oh, nana ko sa Zamboanguita. Yeah. Sa una, pila ka katuiga to? 5 years ko sa Ayungon. No. Norte. Travel ko 3 hours. 14 kilometers siya gikan sa main province Ayungon. Province, main municipality sa Ayungon. 14 ka kilometros pasakas bukid, Tambo. Sakripisyo gito nimo Far. A-Town, shoutouts A-Town di ay gimingaw na ko ninyo diya. 5 years ko dito, bro. And sa akong 5 years dito wala po yung mga nahitabo nga mga dautan gyud. Naray mga challenges gamay kay layo sa pamilya pero enjoy ra pud ko sa akong 5 years. Lampusan ra. Dagan kay nakaila, bro. Mura na kog taga dito. Locals gani. Ako i-mention sila Boboards, silang Nico, sila Neil, sila Rap, Japet, Lloyd, John Ray. Kinakusgang konsehal dra. Shout outs ni Honorable Keith Inardicido. Shout outs. Organikong serbisyo. Organikong serbisyo. Tunay kayo. Siya mo'y nako dito na enjoy po na ako kay mura po kog adapted niya dito kay no. May mga events dali ra kayo pa kuan kay sa wala sa kabalo mo organize po event longboarding downhill skateboarding dayon. Wala kay kuan dito. Walay hassle ang ilang government system dito. Ang i-approve. Kung dili mo explain ra pud sila. And proper kayo ang ilang kuan. Hanoy kayo walay binuang nga may tabo. So shout out sa government sa municipality pa yung maayo kayo mo. Thank you kayo sa pagpa-stay sa inyo experience kung unsa pang pagpuyo dito. True. Musta man atong mga lakaw sa kinabuhi karon kay naba kay mga upcoming nga mga bagong kuan bra. Bang release ron wala.
nga mga tinaguan na naginilik pero naipadulong nga kuan naipadulong project which is a revive of my song Paglakaw. Kato na siya original beat record na ako video na lay kulang basig nasa link ang amo ibutang sa link ang kuan agatong iyang first version since pandemic dayon ang human ana is after ma-release na ko na siya a single na ko'y album nga padulong probably June mid 2024 na ko'y upat ka kanta 7 na lang kulang or ano na dayon lahos so sa kuan pod i-plug na lang pod nako tong akong katong karaan nga album Sardinas ug Bulad na Spotify day. Ning na ay songs like Tronosphere, Torre ni Babel na didto. Sa mga wala kabalo. Sa mga nakabalo salamat kay Streams Sardinas and Bulad. Yeah. So dili ta mag-talk ta ron no nga kay kani si Pharrell muni ako sa mga nailhan nga malampuson pod og napoy kuan kanang napoy nagian sa una nga mga kuan so ato storyaan ang unsa ka deep rooted niya ang hip hop diri sa Negros Oriental so sige Far unsay imong kuan so paglantaw sa uban angkol na kay taani nga scene pero kuan ra Japon kanang para nako I'm still a learner ani nga scene bisag dugay na tuod never stop learning good so ako sa sugdan sa pinaka roots niya bra nganong inana na-appeal ko ani nga scene. So first is kuan nga eskwela ko Catholic school no. Yeah, shout out sa among neighborhood kuan nga nang while elementary pa ko. Akong kuya na siya mga amigo and anang panahon na bago pa kayo ang CD and mo ang pinaka height na siya murag last days na siya sa cassette tong album nga tape dayon. Naay one time nga if mulaga akong magulang, kuyog man ko, kay silingan raman, ana. So, naay usa ka buok, abandoned lot dito nga naay building nga wala na human. Igama siya bilyaran. Katong lot, katong lot, dayon. Usually, ang ilang kuan dito, dili ko siya particularly hip-hop ang ilang paminawon, pero sa ilahang cassette tape, there was a time nga, naay usa ka buok, nipalit nila og album, nga tape diya sa Capilarico sa building 3 kanang paradaan si Bulan karon nanay bilagi ag tape diya magpa-mix ka or plaka napasay wala na nasay plaka sa kato si Pilrico ang ngalan sa store dayon dito na napalitong Salbakuta so sugod anang panahon na natoy Westlife mga Westlife mga boy bands NSYNC A1 and during that time sa pag-hype ato nga mga genre nga mga boy bands naay ni kalit og hit nga kato sa Salbakuta nga Stupid Love. Kayo hit kay ito no? Kato nga naa dito nga album din. Minaw sila gainom sa dito gin pomelo. Narapog ko dito di pa ko pwede mo inom kay bata pa man. Lantaw ra ko nila lingaw kay sila din. Dito ko nakabalo mo day ni rap. And murag mote kuan. Dito ni kuan nimo ang idea nga mo din ni ang kuan. Chada siya paminawon dayon. Ganahan pug kuan boy band murag chada pud sila paminawon kay tsada kay sagtingog pero lahi man ang rap kay mura man siya og storytelling kanang murag na siya pwede man ka mag storytelling sa usa ka kanta pero sa rap is lahi siya og arrive sa dalunggan na siya angas na siya attitude no dayon napugay mga classmate nga mga kapalit sila tape kay mahal biyan ang tape sa una shout out sa mga nakaabot og kanang mga kuan katong Bawaw og kuan bra Snoop Dogg katong Wow, yippee-yo, yippee-yay. Well, my dogs. At kato nga, kuan era, grade 4 ko ato or grade 3. Akong classmates sig kanta na, bra. Kato pong Slim Shady nga album nga, ka Eminem nga, tong Please Stand Up. Then, nakasabaan mi ana sa una sa eskwelahan kay may kanta ng Please Stand Up nga part. Please stand up. Pero kuan mo good kanang usay sa stricto ra gud kay ni mga eskwelahan. Pero wala pud may kabalo bra nga explicit day kay na. Explicit ba? Slim Shady nga kanta. Ignorante biatag mga curse words. Bisaya pud biata nga. Kaayo. Muna to. And afterwards ato nag-graduate ko grade 6 sa Catholic school. Dayon ni decide ko akong ginanong mama nga paskwela ako public school pasulya ko maana. Eskwela og City High. Didto. Then didto mas kita kag mga crew didto nga maayo kay mga breakdance.
Anang maayo kayo mag graffiti, maayo kayo mag Sa mga grupo nga mga graffiti ko Andre. sa una kana ila ka JJ Home Dogs. Dogs. Kuan DGTENT man na ila kita ko graffiti nila sa series sa Bagakay sa una tsada kay Pagatira. JJ maayo na siya mo graffiti. Then sa gawa sa City High daghan pugayo didto gatalay. No sayang kuan. Estubo kay estudyanteng Bogo, estudyanteng Buutan, basta estubo sila. ESTUBO. So napud sila dito, tsada po ilang graffiti. And shoutouts ni RP, ni Christian, kato sila mga naamigo na ako City High sa una. Shoutouts. Dayon, pag high school na ako dito na no, City High, murag, depende rin po sa tao kung pa-influence ka, pero ako na-influensyan, gugog binugoy, o mga binuang dito, and eventually dito po siya ang murag bridge na ako padulong sa hip-hop nga kinabuhi. Kinabuhi. Di man na ito malikayan yung hip-hop, nagod siya ay murag iyahan ng link ang gang violence and eventually naka-appeal ko gang dito. So dito na ka to mga year, dito ka experience ka sa mga gang activities na to. Pero before pa na, mga 90s, late 90s, na sila. Na hip-hop yun yung mga gang or crew ang tawag. Home Dogs, mga B-boys, flip-hop crew. Kana 8 balls. 8 balls, kana mo usas mga karaan. And there was a time nga mag-away ng metal versus hip-hop. Which is kana sila nga mga tao. Away, kanang MB, Music Box, why not? MB mo na. Kung kaabot ka na, yuyo na ka. So kanang MB sa una, mag-abot. Kay umutukar man diyag hip-hop, naman slide days nga rock, na slide days nga jazz, digoy. Na disco, bali ra ba? Na hip-hop, and which is Sabado or Friday ba to? Basta, dayon. Na diya sa una, mga, storya ra po nis, mga elders ra po namo sa grupo namo sa una nga, during late 90s, 98, 99, usog po kayo ang away hip-hop versus metal. Eventually, kato sila nga mga grupo, ni sunod nga next gen nila, kami na, which is kato ng gang na gyud nga Reds versus Blues na. Nga kuan. Scenarios. Dark side gangster o kuan. Kaning Dumaguete Red Thugs. Tinago versus Santa Rosa and lain-lain nga parts sa mga set sa Negros. Then dito, ni violence na. And first, dito ko nimo makita po sa sulod sa grupo nga na mag-freestyle, freestyle rap. Incorporated good po na noon, mga elements sa kuan. Pero nawala tong inana na mo bra kay sa una, sa before na mo nga mga kuan, naagod sila appreciation sa 4 elements of hip-hop. Sa wala kabalo, muna ang MC, B-boy, graffiti, o kuan. B-boying is breakdancing, graffiti, MC, and DJing kanang scratch turntable. Or producing beats, mga inana. Pero swerte na kay karon kay grasp na nato tungod sa technology sa una bra lisod kay bra. Lisod kayo lagi. Kung magpa-mix kag tape or kuan ato pagag mga katong kuan. Mo ngita ko kag sample nga katong mga blank nga mga kuan nga mga kanta naman ay uban nga pagawas like album. Ang naslay pakapin nga na dito ang mga instrumental sa album. So mo to siya ilapatan sa mga rap. Muna to. Sura gid sa una gid. Then sa among panahon kay wala naman ni develop og talent, puro naman violence. Pusil, kulatahay diya sa downtown. Nasagol putos kuan kanang hungry po gay itong kuan nato ninyo no. Nay mga rap, may mga maayo kayo bro. Sa wala pang essence niya. Pang inom-inom na lang, wala records. And nay naabot ato po Debra nga katong beef na nga rap tong pagawsanay na og nakatabang pud siya murag pagawsanay na slag diss track. Sa Pikas grupo sa mga blues na slide diss track, sa mga Reds pod na balos slag diss track. Pero ang mga beat nga gipanggamit is kuan mga kanta sa foreign. For example, unsa na makitan pa hawa ka na ron? Na sa YouTube bro. Na sa YouTube dagway pero search na ninyo unsa to mga kanta ha. Unsa to nga kuan? Muna to bra. Na appeal ko gang, then eventually na dito ang love of hip hop and ni Yoyo gamay, ni Gulang, ni Mature ang una-una, ni Palayo, ni Squilag balik. Dayon nibalik na pod og hip hop which is wala ra siya nawala murag ni Hayatos ra siya gamay or deep inside na ako
naagud day siya kay pag college nako bra nay usa ka buktawo nga sikog kuliton Kinsa. si Wonder Boy. Sakto. Kay ni-appeal ko og rap competition, a theme song competition. Team Writing St. Paul's. Sa St. Paul para sa Olympiad which is intrams pero dili man ko mukanta. Bulo ko mukanta pero ako ang kuan ani kay ato ning i-rap inana. Tulo may kabuok, usa ka bayi, duha ka laki. Dayon. Ako rin gisulat sa ilaha. Tulo din may kalaki usa ka bayi, ako gisulat sa ilahang mga verse. Kay wala po kabalo. Ako rang gisulyan kung kaya ba nako. Kaya man di ay. Then wala ikaw ni perform ato. Nakadaog mi bra. Sa first. Or kamo ni perform ato. Kami ni perform. Ako gasulat. Ako po ni perform. Ako ni sulat ato nila tanan sa ilang mga kuan. Ilahang lyrics. No. Then unsay nahitabo ato after Daog. ato yung kuan ato. Daog mi. Dayon pagkasunod na pildi na mi kaya marami mo to reggae gamay to among style atong pagkasunod nga tuig pildi na. Pero katong kuan, katong nga time pag human ato si Wonder Boy mo agi-agi sa hallway. Ikaw si Pharrell Bay murag ana ba sige ko niyag. Shout out sa Wonder Boy di. Sige ko niyag kuanon nga record ana kanang ipadayon na yung music then wala ra pud ako gitagad kay funny ba kanang nainana nga moment nga lanay tawo nga dili kay mo kaila pero i-convince ka mura gud siya ano ko worduhan ko gamay gud nga ano ni siya mura pa siya ga-share pod siya sa iyang kuan bang pero kung wala to siya bra wala koy music karon wala ka siya ni persige pod dako nimo wala dili ko mag music basig siya pod tong so kanang mga panahon na wala na gang violence nana koy na amigo pero wala to mga kuan karana daghan to nga murag kuan daghan pong nangawala nangamatay kay sa mga batanon nga naminaw diha dili maayo ng kuan na kaning involved kag mga gang mga inana inyo rang paning i-reflect ran yung sa nang hitabo sa mga karaan sa mga kuyas sa mga uncles nga kabsan o kinabuhi so rest in peace di ay sa mga nangamatay tungod sa gang violence so moto bra dayon sad kayo nga nainana nga may tabo no lesson ra po just kinabuhi lesson sure po siya and sige nakoy pungutan na. Ngano nang bad tea, bro? Anong bad tea? First, nagka-amigo mi nilang Miles, ng Bosti, nilang sa Masfam, shoutout nila Meter. Shoutout, Masfam. Ka-amigo mi no. Dayon, pagka-amigo na mo, na may amigo nga black, si Haisam. He's from Ghana, pero gipanganak og mama nga taga Tanhay. So, si Haisam, Masaya, shoutouts Masaya. Kaila mi rin. Sige siya grab this Vape Ab. Nung Vape Avenue, sige siya grab dayon. Na-amaze ko niya kay maayo kay siya bra nga nang kabalo gud siya. Nagud siyang dugo gyud din. Ito pod murag ni spark pod sa akong kaugalingon nga. Maayo man ni siya kanang. No murag idol na ko ni kanang. Nakuan ka na hayagan gamay. Ibalik na pod ako ang kanang hilig sa pagsulat. Thirst ni mo nga, sulat ko ba? Usually, magsulat-sulat ko poem, kanang malingaw ko ng Filipino sa una. Kung nami subject ng Filipino, then composition, o mga poem o tula. Manira kaayo. Tagalog, pagod sa una, then nawala ra pud siya, kay murag walay, kuhan kay lisod kay record sa una. Dili pareha karon nga sayo na kayo. No, nanay. Kasulay may record o katong mic nga murag pang call center din ay ana nga microphone dito may mag-record bra niya ma-fold kay ang tingog pero lingaw na kayo pero katong inyong igamit ito di ba naman mo yung release ato nga kuan katong ay kuan na to tsada na to nga mic kaseho to katong unsa tawag ato yung kanta kuan Better Days o Deception wala na to tsada na to inyong nara to sa YouTube Deception tsada na to inyong gamit ato tsada na to pero dili pa gyud may kamao wala may kabaloon sa BPM inana murag plug and play ra nga record may USB ra man to nga mic play ra ang beat si Haisam si Haisam gi-search na siya mga beats sa una P-Soul and moto nga kanta bra katong Deception katong nga beat kung imo lang tawon karon sa YouTube copyrighted to siya pero nakauna mi og release ato nga kanta which is ka XXXTentacion to siya nga Beat. Infinity 888. Check it out yun ninyo. Aside parehas good. 2 years before namatay si XXXTentacion kaya gi-release man na niya pagkamatay niya ng Question Mark album no.
Murag 2 years before siya na namatay. Nanami ato nga beat, girecorda na namo. Wala lang may pangpalit. Napa ba ang deception sa YouTube? Wala Na. Naragya po. Naa SoundCloud o sa YouTube. Wala na mo gi-take down. Then kuan, muto, narapan na mo, natukar pa na mo Cebu. Yeah. Then pagkamatay, after 2 years bro, pagkamatay na XXX Tentation kay release to with Joey Badass. Gahi po ka ito bro. Gahi po ka ito bro. Dayon, muna to. Kung nalang may kwarta atong panahon na, mapalit na mo to nga beat. Nainyata to. Wala ang Infinity 888. So, may gali, wala may kwarta, broke may ato. Kaya di mo kadungog sa Infinity 888. Tinad. Kaya kung gipalit pa na mo to, wala. So, check out ninyo na. Ako po nag-istoryahan kong Pharrell na. Ako po nang gi-check out. Pariha gid kayo ang beat. Mao. P-Soul to siya nga, YouTuber nga. So, mo gani, nanoto ka ng baddi gani. So, muna to, kuyog mo nilang Tyson. Yeah. Taas na to, no? So, kuyog mo nilang Tyson. Then, si Chubby, bad teacher, yung tawag na ako. Bad teacher. Kaya na teacher ko, 2013 pa man. Shout out, Chubby Mondragon. So, I've been a registered professional teacher since 2013. Taas. Kuha na kay Fernod. Dugi-dugi. Nakatudlo ko og kuan. Citadini. Nakatudlo ko og San Miguel Bacong, Ayungon, din karon Sambuangita. So, si Chubby akong tawag nga bad teacher kay tungod na akong profession pero dili ko ganahag bad kay murag ang BAD murag ato man ang salida nga bad teacher nga bayi mo kadala Cameron Diaz ba na? Kuan na kayo ka. Murag explicit ra ito. Negative kayo ba? So akong gibuhat imbis bad siya nga BAD, ako siyang giilisan og BUD, bad. Which is ang bad sa Bisaya udlot. Kanang udlot bra, kanang bad. A flower nga wala pa ni bloom. So bad siya kay murag makarelate ko niya kay kani sa kinabuhi na ako. Usa na duway ko mo bloom kung kana nang wala na ka or patay na ka or na kay legacy nga bilin kay pag bloom ana mo bilin man nag-seed. Bilin man na siya turok or unsa ba na iyang ibilin diya nga tubo na po siya usob. So ako ra siyang gi-relate nga bad pa ko udlot pa ko aning kinabuhi sa music, sa bisag asa nga aspeto, bisag sa pagka-father, bisag sa pagka-teacher, learning process ra ko sige. Eventually mo develop ni nga bad, mahimo siya bulak. Munang bad ti. Udlot. Yan kay udlot ti. Dili siya bagay, so bad ti. Munang bad ti. So karon nakabalo na miya na nga bad ti. No, grabe day ang meaning sa imong kuan yun, no. Naiuban na mga pangalan lagi kuan nga. Grabe ra po kuan nga lan. Shoutouts ni Nanito. Nanito. Kana may pinakatsada ngalan ka na kay kuan ba? Kasi nakabalon sa nanong Nanito na tagaan ako kuan. Libreng kape. Comment ra nga nung Nanito. Full explanation nga nung Nanito na. Ay katawa pa. Bisnardes Pablo sa among kiling. Pablo. Shoutouts Pablo. Pablo. So, no, fast forward ta. Sige. Nakuan ka. Katong before ka ni-release, nanong unsay naka-draw ni mo closer na to the music scene for? Nakuan so, ka? Dito sa payag ni Miles, katong sa Bagong Dalan pa, kami nila Yeki, kami nila Haisa. Si Raikel pa na siya, Wala pa na Yeki sa una. Si Koan, Mikoy, si Koy Zerna, si Kokoy, si Miles, Dokot, shoutout Dokot in Australia. Hi Mike. Bisita silang Yuyo. Serves up dude. So kato sila, katong mga tapuka. Taga mag kuyog-kuyog mo dito, di pa ko minyo. Pero teacher na ko. Among kalingawan is kuan. Cypher. Inom. Then si Mikoy magtokar og guitars, then na mga beats, usahay. Then dito na, kuan na. Si Haisa mo spit. Then ako, sulat-sulat po ko dito. Mga written ako, ang basa akong cellphone, mag-rap-rap. Nas Vladimir, si Yul. Shoutout si Yul of Island Vibes na siya dito. Abot siya sa among ang scene. Pero dili pa may seryoso music. Pero nanas among huna-huna nga, bra, si Kong TV anong panahon na, napas 10,000 subscribers, bra. Close to 30 to 50. Padulong bago pa kayo din. Nana may idea nga mag-create og content. Sama yan, nani. Nana may mga content. Narato sa archive sa
laptop ni Miles or ni Haisam. Narato dito tanan, makita rato tanan. Sayang And nga. sayang kaayo kay linghod pa kayo ang panahon. Wala pa guts ang tao nga mubuhat ani kay maulaw. Yan na. Pero Bra. karon Kung kani nga ako sa una, kuan na kaayo ko kanang porsigido na kay ko mubuhat og bisag unsa nga content. Pero walay mo kuyog nako. Walay parihan ako og burn ba sa or desire nga kani ato ning buhaton. So muto. Wala ra siya na punta, pero wala siya napuntag wala kay experience man siya. At least nakatry ka nga kuan, magsulat-sulat ka inana. Oh, Kay og sulatan na good. Ang akong mabantayan good pod kay kanang pagsulat gud nimo dapat good naagud kay murag experience gud nimo imong ginabase gud ba. Murag rating kag music. sa ako ang style murag narrative ako ang style. Murag storytelling. Pero mas ginalabi po na ako ang metaphors. Atong ato mong kalibutan, mura siya ginana, bra. Kailangan mo siya i-decipher. Kasi ang personality sa tao, kailangan ka mo decipher. Ano i-breakdown ba? Symbolic ang kalibutan, bra. Pareha rapos Biblia, no? Kanang literal nila ng Biblia, pero parang symbolic na siya. Nanarapod akong writing style. Diya, gaya na ako nakuha ang term nga Torre ni Babel. Torre ni Babel. Sa Biblia. Tsada kayo ng Biblia nga Bisaya. Munahan ka makatog Bisaya na diya ng mga lalom kaayo sa Biblia. Sa Katoliko ba mo or dili, sulay ra mo basa na diya ng mga lalom. Mga lalom nga mga kuan, pulong sa Ginoo. Muna to, asa na ta ato? Katong kuan? Asa na ta ato? Katong kung asa unsay nag-draw nimo sa kuan na. mo to, katong tapok-tapok na mo sa Masfam. Dayon. Fast forward na, murag did asa mo mas una mo nagkailan ni Blaze no? Dili. Or kuan. After na si Blaze. Nagkaila mi ni Blaze. Kay mo naman to no, garap-rap naming Haisam. Then Bernard. Push po na mo. Si Blaze og si Haisam may unang Si Blaze og si Haisam mo amigo. Si Blaze og si Bernard. Blaze og si Bernard. Rest in peace Bernard. Kung asa ka karon, I hope nga malipayon ka. So, kuan. Kaila si Blaze og si Bernard. Naabot si Blaze sa hayahay kay gimrag. Abot silang Bernard. Ayun. Introduce ko ni Bernard ni Blaze. Dayon. Eventually, nagkailab sa ni Haisam. Dayon. Si Blaze na siya gamit. Na siya Focusrite. Na siya mic. Invite mo silang balay. Record mo dito. Muna to. Pero wala pa isoba. Wala pa isoba to. Dayon. Tukar mi sa Cebu. No, culture. Culture. First na ako nga live performance outside Dumaguete. Ang katong sa Dumaguete, katong man tong kuan sa Tapukan, katong Doom Awaken. Awaken. Nas a class. Shout out sa mga nakaadto na Doom Awaken. Naa si solid kay na nga Hero. event. Oy. Hero. Daghan kayo bra. Na yung mga Solid taga Bacolod. Sa mga nakaadto dito. Nukar pa sila katong kuan ba katong Brown Poetics. Tukar po ming Wonderboy og ni Haisam sa og ni Seho, yeah. Then Blaze. Grabe to si Blaze po. Dito na. Dito ko una nakakita ang Blaze. Marshall kuan. Lahi po to yung gibuhat atong nga scene. 2016 to no? Lahi po siya. First time ko nakakita murag dito ra play ra siya beat ana. Siya ra usa siya ga DJ siyang kaugalingon, connect siya. God damn. Bro, gyud sa to nimo. Grabia ato, gyud sa dagit ni Blaze kanang. Dito ko kakitag mga kuan. Dito nagasugod kaning pag kuan, human natong Doom Awaken uno katong pag tukar nilang Blaze namo ako'y ga-organize ato. Nagka-amigo na mi, invite mi sa ilahang balay records. Siya may naay gamit ra ato. Dito na pod nagkakusog among band sa Seho. Indot kay kandas lang Seho sa una. Dayon eventually pagkadugay-dugay. Saan na nga year for mga kuan? 17, 18. 17, no? Mga 18, mga nana. Tukar mig culture. Organic lifestyle to nga pop-up nila. Shout out culture. Sa Kukoks. Organic, shout out organic lifestyle. Tukar ming Haisam. Shout out Boss Manuel. Sa organic crew nila Wild G. Yeah. Ord. Na Loco. Cyril. Tanan nga wala na mention. Shout out silang Cams. Yeah. Ayun mo to. Tukar mi ato. Then first to ni mo tukar outside. No, America gone. Nagkakuan na.
dagan-dagan na amo ang mga lakaw. Nami mga tukar sa El Amigo, katong Wayan Tour, katong Stranded in Visayas. Dayon, si Blaze, nakaila pa namo og mas maayo. Si Haisam, nga sugod-sugod ito siya og kuha siya sa Careless Music. Careless Music. Dayon, eventually, undang na untak og music. Mga dugay-dugay, fast forward. Pandemic. Pre-pandemic, after pandemic. Post-pandemic. Post-pandemic. 2021, Una ato gusto rin, anay pa min Blaze dire sa trap nga, kuan, katong kabahig family, kay anang padulong na iyang bata, mabdos pas mamkaks. Ayun, sa mga vision niya, nastorya na niya ni tanan bra. Na siya mga nastorya ani nga, muna iyang plano. Pero wala pa ko kabalo nga soba na to. Ang soba, dugay naman silang Blaze ana murag sa Manila pa na sila na napalain version sober gang. Pero si Blaze rin makastorya unsay ko. Lahi na po na siya nga storya. Then ending nakoy kwaon nga projector kay nato siya gihulaman nga projector kay na siya murag na siya performance sa Siliman, which is iyang gi-shoot na projector sa Luyo. Iyang gihulman. Then, akong gikuha dire kay ako nang gamiton para sa klase. Pag abot na ko dire, naay bata kaning naay batanon nga Junard kay dating ba? Junard kay dating. Si Economy na di ay ito. Economy di ay. Wala na ko'y plano ato mag-music. Naardagway pero murag feeling na ako murag i-die down to imong murag nawala na pod ang spark. Dayon. Kalit ra mag-ingon si Blaze nga pundo sa diri far, diri gyud nga kwarto ha. Dayon, pundo sa then story anay me, then introduce me Economy. And nasa record Vision ang title. Muna ang kuan. Dayon. First sa Yabo. Dayon. Eventually na ay naabot. Pag abot kay si Raikel man di ay. Which is siya si King. Dugay namin kaila. Mas fam days pa. Kami pa nilang miles. O kabalo nga murap dahil siya. And siya dahil itong sa MGG nga magmaskara. Magmask. Then dito. Mask man. Napugos ko. Pero kinahan po ko kay murag laka ni. Bago ni. Sulat ko. Amo na to last verse ko sa Vision. Na siya sa Yabo nga first kanta. Track 1. No, murag dito po to na kuan. Sugog porma. Dito na. Revive. Dayon ni ana si Blaze nga. Muna ni plano soba. Basta ganahan ka mo kuan join sa hype. No, then mo to. Forward dato murag dito. Nakagama sila usa ka album. Tapok na ta. Ako witness po kuan na kay na. Ano ba kas Vision? Wala ba kasi Yabo pero nana ko gasinaw kuan. Paminaw unsaon. As Abdul. Si Blaze, kuanon ming Blaze sa una nga. Sige na record na mo kuan kanang kuan. Iyaming i-push nga mugamag mga bars inana. Then eventually na-invite ra pud tag mga tukar. Shout out. Ako agad una katong sa Bayawan. Listening party nga wala pa kay mga tawo. And build up na siya, hinahinay din nakatukar tag Sigasa. Balik na pud tag Cebu. Dito sa Cebu first na nikuha na mo si Boss Manuel. Shout out good sa Organic Lifestyle. Wala pa mi release ato pero gikuha na mi ato ni kuan Boss Manuel. Among gitukar sa iyang kuan. Wala pa ti release sa Organic. What's ito nga? Kapila to nga. Sa Liloan. Pero kapila to murag kuan ito. 5th or 4th? Tukar? Dili, ang kuan 6th anniversary? Murag 5th. Basta di na ko sure basta kay tukar tas ilang anniversary sa Liloan. Dayon. Surprising kayo. Nas Get to Gecko. Dayon. Dito na ako na-feel nga hala. Effective ang music kay pagkanta na mo so good naamay ni Jive. Vibe man sila. So shoutouts po di ay sa Spliff Prophets. No. Gahi kita sila bra. Sila mo usapod nga kapaspark na to. Gani. Ako po nakuanan po ko sa Spliff Prophets og ni Mr. Lefty. Mr. Lefty. Grabiha mo live oy. Mr. Lefty. Ulat ako bra Mr. Lefty featuring Yaki featuring Mr. Lefty. Grabiha na. Grabiha na no. Bisaya basin, power. Basin. Dayon kuan mo to bra. Sugod na dito. Sugod na dito. Dagan na tang na-record. Nana mo second album. Then dito murag nag-so good. Grabe po to. Kata tong biyahe atong kuan una na tong larga biya. Kaya di pa biya to lalim. Kuan pa biya to. Pandemic days pa biya to.
kaayo kuan siya. Kaning experimental pud siya nga lakaw. Gali na. Rulingaw kayo. Salamat kay Blaze sa pagpa-experience. Gani po din. Safe ra po to tanan. Ma'am Kak, salamat sa stay. Yeah. Then dito na bra, na ko'y album. No, ni-release ka sa kuan. Ni-release ka to sa Bulad. Sa ko to, Sardinas ug Bulad. Oh. Then sundan ni Blaze. Sardinas ug Bulad. So, Sardinas ug Bulad, no? Kumoto. Dayon. Unsay imong portrayal sa imong album ato for? One, mainly struggles siya sa usa ka individual, which is mainly ako rapod. Ako apong experiences. Berg, imo po tong gipagawas ra. Unsa may track na dito? Medicinal, which is advocate po ko og kaning medical cannabis. Tronosphere gyud ang kuan. Tronosphere kato with Raz. O gatong kabahin gani sa Odette. Kato grabe itong kanta. First love song nako katong Juaves Poem. Day November 3. Dayon Huyong-Huyong. Dedicated to Bernard and all the suicide victims, persons nga nag-agi og depression. So, napod to siya kato, Tronosphere. Dayon, Torre ni Babel napod dito. Which is salamat kay ato ni Konomi sa pag-produce most of the beats. Konomi din ay Kiki, duha ka buok. Shoutout Kiki Monster, Konomi. Kiki Monster. Follow ninyo na sila sa kuan, Spotify. Yes, So muna to bra. Then, unsa may pag-album. Unsa to pag-album ato wala na release na tato kuan. Then diri na tan na Berg na kuan taron. Nag-release na silang Konomi. MGG. Hizo na ko yung natugtukar. Hizo no ni Dako ra pud tong kuan. Then tukar pud diri kuan sa tempat katong wala pa kay tawo. Pero lingaw ra Japon. Ay mang pull up ra then sa sunod ato nakatukar mo Summer Madness. Dira sa Racer. Shoutouts for pud sa mga kuan nga supportive kuan dira. Kaayo kung wala mo dili mo makapadayon. Tinod. Kana mamalitay pud sa merch. Then muna to bra, paspas na kayo ang panahon nga naabot na ta diri. No. Nana po yung mga bagong kuan. Living the life. Then mura sa music mo to ako ang kuan experiences. Pero if sa music farmer more on unsa gyud imong kuan? Ang ako ang style more on realism ko. Consciousness rap. Pero mutira jabang kog uban nga mga style. Pero mo gyud ako akong forte. Di man ko maayo kay ani pero diri ko naganahan creative sa pag ako ang sa writing process na ako malingaw kog sulat og kabahig sistema, kabahig current events mga experiences mura kay kuan mo kayo aning rooted kay ko sa ako ang pagka magtutudlo. No, imo pong gina-express ang imong mga kuan. Kung dili man gay nako ni siya matudlo sa sulod sa upat ka corner sa classroom na ako'y avenue ani nga motudlo pud sa through music inana. Tigpaminaw gid mo sa mga kuan ni Buddy, iyang mga sonata daghan din mong experiences and kuan na iyang ma-share basig inyong kuan makatunan ninyo di na ninyo maagian nga mga experience kay nana siya ikaingon na nga experience paminawan ninyo na Sardinas ug Bulad napo na siya mga kuan hidden sa SoundCloud check niyo SoundCloud for deeper experience sa unsay gipang kuan ni Buddy. Kay kailangan man tag mura ni siya og sudan na ay sudan diri nga drill na ay sudan diri nga mga kanang kabahig party murag lahi ra po ni nga sudan ang ako ang gilatag sa lamisa para napoy lang kapilian ba. Kung sudan pa ni siya mura ni siya giinununan nga after pila ka days giprito para bulamig sa food. Inana siya pero tilaw ka lamia lang inununan nga maabtag. Grabe pod bra. Grabe ang music scene pod kanang daghan kay kong favorite bisag sa ato ang line up lang daan dili sa ingon nga pinalabi kay abi ka grupo inana dili kanang naagid pod no lahi po ni sila nga lahi po ni nga generation so aminaw mong Rio Lucas minaw mong Konomi Yeki Hizo MGG
ug sa ubang artist diya sa kinsa pa diya sila. paminaw mo sa inyong ganahan mura gyud na kung dili mo ganahan ayaw okay ra anang inyo hapon na basta kay kung unsa inyong ganahan sunda ra basta kay wala ra moy gitapakan nga tawo mo ra pinaka-importante. True. So now may mga kuan, now may mga incoming puding kuan. So ba mga bagong mga albums incoming basin si Blaze mo release na po do. Shout out to Missy Blaze, Izo. Free Blaze, si Izo, si Nanito, work si Rio Lucas po. No. Basi mo release na ni Kuan. Sige. Dayon kuan bra. Muna to sa music. Then karon sa unsa may mga kuan ron sa music far kanang brag. Unsa mo mga goal ron nga kuan ganahan i-achieve. Nothing change bra murag Ganahan na pagkatong kuan ra. ganahan ra chill pug muna ni siya murag if unsa akong gisugdan mura pud akong consistent nga. Gusto ka matutog Bacolod katong event sa Bacolod? Ay next week Silay. Silay no. Unsa nang event more sunod for sa Bacolod. Kuan siya. Invite ko nilang Jed left-hander kuan sa usa ka event dito and brag kuyawan bi ako kay among storyaan dito ang ilang inistoryaan dito Ilonggo Hiligaynon. Hiligaynon. Mga to ato Bisaya basin ra pug maka-vibe ra pud sila sa music pero excited kay ko ani nga lakaw gi tripping ra pud kay solo ra pud siya nga lakaw ba. Pero sa to Silay? Silay. Shoutouts Jed. Shoutout sa mga taga dito sa Occidental at Tumuana, Buddy in Silay. Yeah. Beto far kani akong kuan sa kadugay na ta amigo nya kanang makabantay pug kuan ang uban ba nga di man jud mo tuo nga maestro ka. Agad masaypan gyud nga dili gyud kuan. Mo kuan ka nga ni Farrell maglantag gyud ka Farrell usay kanang samot nagkuyog mo glaag magabi ay kaingon gud kang dili. Kaya mga laaga na nananghid ko na sa akong asawa no. Nananghid na. Murag undercover agent to nga. Kuan kanang akong gibutang sa akong ambition sa una. Kay sa high school man gud naka-experience ko og nakontra na ko ang teacher ba. Aksyonan kog sumbag. Kay tungod ato laging suspended ko kay tungod og gang. Dayon. Ako siyang gi-take una as challenge nga kuan murag ngano man ni kanang murag sa baning kuan ani maestrohan ni nang manguan magbata ano murag mga ana ba pero kabalo ko na ko isa laato. Then murag kuan. Then eventually pag 4th year nako graduating nako. Salamat sa Diyos wala pugo nakabalik, wala pugo na hagbong. Na kuan. Nay sulat-sulat o anang ambition nimo ba sa yearbook? Then akong gibutang dito kay to be the world's most wealthiest teacher. Mo akong gibutang sa imong ambition dito. Papasulatan mo kita na sa tong yearbook. Wala ko ga-tripping pero mo nabutang sa una-una kay pero dagan kay mo ingon kay akong mama teacher. Ako mga auntie teacher dagan kay mo ingon ayaw pag kanang maestra dagan ang utang inana ba. Mo pala. Pero wala na kasabot sa akong gisulat dito nga kato akong gisulat dito dili siya wealthiest nga money. Dili siya deep kabahin kwarta, dili siya kabahin o kuan kaning monetary nga or material wealth ang pasabot sa wealthiest kay kuan inana og kanang mapalipay ni mga tawo, matudloan ni mga tawo. No, more wealth na imo nang ginatake nga kuan nga. Gain na si mong self. Ay, teacher na ko sa una sa high school nga niingon nga lipay kay siya anang na mga alumni nga mobalik nga mga successful na magpasalamat nila inana. Murag mo pa usa sa nakapa enlighten ako nga mo take ana nga path. Then eventually ganahan ko mag marine biologist. Hilig ko og animals, hilig ko dagat. Pero murag dili masugod ako mama paskulahon kog siliman ya dili ko kayas budget aside pud ana napud dito to mga classmate ako sa high school. So iyang giingon ako so mag-abot niya balik niya magbinugoy na pud so iyang giingon ako pa-enroll dito sa St. Paul. Adto pud St. Paul. Wala ko giingnan niya unsang kurso unsay imong ganahan pinakaduol kay ganahan ko mag-history ganahan po history.
Wala may history major dito. Pinakaduol kay science man ang pinakaganahan ako nga subject. So mo nakuan? Dito ko, nahimo na ko. Dito ko nag-enroll. Ano sa ganun imong kuan? Imong Bachelor of Secondary Education. the major in Biology. Science. Oh, damn. Dayon. Pasalamat ra pug sa Dios bisag isagulag binuang ang pagskwela. Nalampos ra pug 4 ka tuig. Dayon. Wakataw ko. Murag Dagan kay dili ka tuo. Dili ka tuo mo ana ba. Ay dagang nakailaw nga maingon lang maestro na siya murag inana kuyog ra na moglaag ba. Maestro na siya. Adis puro. Bra kanang kuan. Bakukang gani. Oh, bye. Lantaw ni mo sa bakukang. Mura na siya represent pud nga mo nga. Paglantaw nimo ang bakukang kadiri kayo. Pero nang imong hikapon sakit kayo mo paak pa mo kapyot iyang kamot pero wala gibuhat ang bakukang nga dautan sa atong environment bra wala siya gadalag sakit. Di siya pest ba? Pollinator pagod siya. Kuan siya kanang bakukang ragod siya lain siya itsura sa outside pero dako siya tabang sa environment, you know. Kita ba di kag bakukang gadalag dinggi wala. Dahil mura pud na ako abra sa una lagi nga impression nila nako kuan kining tawhanan ni ungas kining tawhanan ni. No, maglantaw ka para kita kag upo kuno nga pumuton be. Gangster kay mamurma. Kangaan. Una to. Then una na siya kanang kung maglantaw tag uska tawo dili ta mag-prejudice ba nga. Tinood. Abi kay muna yang itsura. Mostly pud sa kuan pud kanang gusto kay manuto kanang namon di mo jud malikayan nga kanang mga karaang tao then murag di nila ma-accept nga ang tattoo karon murag normal naman karon sa generation nga inana. Dili man pud ang tattoo namo ang mutudlo. In kaso sa akong trabaho, di man pud ang tattoo mo mutudlo ang kuan ra gyud. Dili maapektuhan ang pagpalit sa daan nga produkto. Modern na nga panahon nun dapat ta mo accept ang mga butanga. Bitaw, evolution is kuan. You cannot stop changes good. Pero normal ra gud bra ang hate ang tawo mo hate gud sila based sa imong appearance, based sa imong mga binuhatan. Murag normal siya sa kalibutan pero dili siya maayong palabihan pod kay too much hate murag kuan na siya. Pero grabe ron noy kay kuan tungod pod sa kuan power sa internet murag at this point murag ang mga bata dali na kay nila mas discover nila paspas ang kuan unsa atong na-discover nga dugay kay nato na-discover. Grabe kay mga bisag asa nga butang. Samot na ron panahon na sa AI. No? Grabe kay mga bata ron murag. Usapod kana po mga gulang murag dapat good lahi silag server good. Para na lahi dapat good lahi silag server Facebook good. For gulang. Then napod sila okay, dapat. Okay, di man pud tanan. Di man pud tanan. Di man pud yung mga gulang pud nga kamaora pud sa social media etiquette. Baka murag iwan na tumalikayan nga ignorante ta or nana good. Namo ginaina nga tao nga ignorante or something. Maunang. Pero loy kay makakita ko tong video nga kana ganing nang order sila Shopee ba. Nya ilang ilang pasangilan kay ang rider kay naskaman sila. Ilan na sala kay wala sa ni verify silang order. Na murag mo po na siya bra. Mo po ni kulang sa atong kalibutan. Ma-ignorante gid ang tao. Mahimog yung salaan ang tao basta ignorante. Usahay, ignorance is a bliss. Gayo. Tsada ang pagka-ignorante kay wala kay muwang sa mga nahitabo sa kalibutan nga daot ba. Tinood. Kung too much pud information na anim mo, makuan pud ka bra. Mura pud kag ma-aware ka. Aware ka nga. And depressing mo judge na pud noon ka. Depressing pud siya bra in a way ang nakay intelligence kabahin sa palibot unsay mga nahitabo kay di man nimo mahibal-an ang inequalities. Di nimo mahibal-an ang mga knowledge is a blessing and a curse bud. Corruption munang usara pud sa akong mission no. Usara pud sa akong mission sa tinuod lang nga pagka seryoso nga istorya is to lessen ignorance gyud. Munang bahala kung sa inyong istorya sa akong kanta. Kung sa inyong kuan political kini siya inana or kuan kay siya sige reklamo. Bra, kung walay mo reklamo, walay madungog. And kanu sa man ta mo reklamo kanang mga matay na ta sa kuan, mga panghitabo karon. No, tinuod na. So inana ra siya nganong di mupod nga topic ang akong ginasabot. Ginatakal pud niya murag kuan pud. Murag ginapon na siya murag karon
dagan kay ignorante makakupot sa kay bisag asa man ta makapalit og kuan cellphone SIM mga telecom providers bisag as whole Philippines na so tanan na access di na ka makaingon nga gamay na lang dagay ang uli access ka na lang gurong mga kuan agid sa bukid nga gapuyo. Dayon kuan ba muna to no balik tag ignorance kanang ako na bantayan gyud. Okay man ang humanity unta if sakto ang paghatag sa education. True. Sakto Patas na access tanan. Kay usahay manggod sa tinuod lang gyud nga pagka-istorya, dili tanan na ay access o good education. Bro. Tinod. Tungod ra pod sa ginahatag sa ato ang government nga kulang-kulang. Bra, kanang among eskwelahan karon. Amakan bra. Tulo ka mo ng classroom. Sa Zamboanguita lagi. Pero narapod sa mga bata bra sa new generation if ilang gamiton gyud maayo ang ilahang resourcefulness kaysa didto nga eskwelahan ka na nabalhin na ako ron bra mga utukan man ang mga bata didto bisag deprive kay sila sa kulang rag mga support gyud pud ba nga to learn more na nay uban dito bra nga wala ka kuan og Jollibee wa pa ka tilaw og Jollibee no and Jollibee is a kids addiction. Umurag kita ako sa una makakaon kog Jollibee elementary ka na arang ma-honor or nana or birthday sa una karon kita normal na to nga makaon tag Jollibee di na kita mo kaog Jollibee kay balaw na inana pero sila bra wala sila kasulay ana tungod sa kalisod sa kinabuhi tungod sa kalayo sa ilang sibilisasyon kwarta palandaan pod pero believe ko nila kay kuan kayo kanang willing kay sila nga mo learn which is sa mga batanon karon. Kaya lang inanapod ka ng mga innocent pod nga kuan kay sa mga batanon karon bra. Privilege kay sila kay gitagaan sila og sakto nga edukasyon, sakto nga kwarta, sakto nga balon o private school pagod pero giusika nila bra. No. Sayang ba pero sa mga naminaw kabalo ko nga process na siya murag niagi ra pod mo og inyong growth pero dapat atong una-unaon ang kahago sa ginikanan kay dili tanang tawo na ay dili tanang tawo makakuha na nga grasya. Dili pod tanang tawo para sa kuan gi kuanan pod tahakan nga kuan. Kanang uban di motor. Usahay di sakyanan pa or dili maglisod og pliti katon didto bra kay magnapay maglakaw og 2 hours. No? Lakaw sila 2 hours bra para ra makaskwela. Kuyugan silang iro. So mulakaw sila alas 5, maabot eskwela alas 7. Nasudaan kay ubanan ka. Nairo bra sa atubangan sa classroom. Nairo diha kana magtudlo ko. Nairo diha bra natulog, kay kapoy dito og lakaw. Di ra po siya mangilabot. Uban siya pauli. Uban ra po siya uyang hulaton iyang amo nga estudyante nga mouli. Bukid layo-layo pa sila gulian 2 hours lakaw daw. Pero kita ko to yung mga picture ko layo-layo gito taas-taas pud to. Nya pang-pang ng kilid. Hazard siya pero pasipohon matagaan og kuan sa gobyerno pagtagad atong yuta. Pero kuan po biya murag ang atong education para nako dapat gid ang atong education gid diri kuan. As you have said po sa imong mga kanta sa imong kanta gid katong yung sa tong kanta nimo Paglakaw dito gid gi-mention niya kay naka-experience mas Farrell 5 years biya siya gapuyo dito sa bukid. Di ko siya po ingon bukid po sa Ayungon pero kuan valley siya surrounded by bukid. Pero layo gid siya sa kanang murag kuan barangay gid siya. Layon kuan mga farmers na mga ginikanan sa mga bata and atong tagaan og bili atong mga farmers. Shout out sa mga farmers diya. Sa panahon sa pandemic bra sila ray buhi kayo bra. No. Nara sila yung malungag, nara sila yung maluto nga manok. Makaon ra gid sila. Nasa gulay. So dako kayo og tabang ang mga farmers. So dapat sila mo itagaan og pagtagad pod sa ato ang kuan compensation sa ilang hard work nga kuan. Kaayo barato. Barato kay palit ang palay bra. Kaayo. Karon 13, 15 nya pila naman ang bugas per kilo. Asa naman to presidente na to. Dato na unta sila ron kung sila pa ang kuan. Sila pa ang dako og kung mahal ang bugas dato na unta sila. Ngano man pobrero Japon sila. Sila tay dato ron ang mga mag-uuma, luya bitaw pud sa ilang. Pero dagang factors bra mo po na education pod kay kung ma-mismanage po nimo ang money murag
Di ko gamasin so Hindi ko masenso po. So, murut siya sa dapat good education yun. Quality education yun ang makuha sa usa ka tawo para ma-end ning kalisod, no? Okay, balik ta far. Taas-taas na gid ito na ko ano. Taas-taas bra mo wala naabot og ka oras ato na storyaan. Taas pas-pas na kayang kuan. Nagali wata naabot og storyaan Oh no, gali wata naabot tayo. Wala ra to ginadap. Wa mo gud nakabutang og kuan god ilim nun. Okay ra pud bra kanang sobriety is good pod kanang no? Sa mga hilig og inom diya okay ra na padayon na nina pero dili sa tanang panahon makakaya sa tong lawas ang inom. Love your kuan pod. Love your organs. Pamaagi nga busy ang imong kaugalingon. Daghan gyud kaayo. So adutas mga mas healthy alternatives kay wala man ta nagkabata, nagkayuyo naman ta ning kalibutan na. Galaw-galaw kita dapat. Sige, so asa ta sunod bra? About sa imong kuan sa music, naroon ko ganahan mo bal and for kinsa man kay minani man gid namo gid mga kuan brag desire ba na kinsa imong ganahang collab in the future kuan nimo? Collab. Sa imong kinsa imong ganahan atuan nimo sa imong dalan. Parang collab tayo na or atuan nimo. Uban na collab na nako, mga idols na ako. Pero ang pinakaganahan akong makollab usa is Brugoy. No? Kabalo naman ka nga no. Sa iyang style ganahan ngay ko. Sila Kirby World. Shoutouts the friends of course, in house. Konami. Uban nga Soba, Rio, Anito, Hizo, ikaw bra, Abdul, si Daddy KCDA. Kana hutdon ako nag-collab, gumusugot sila. If na opportunity, nga kanang grabe gyud. Ganahan po kong dream collab gyud. Kitsa man. Kuan. Raz na collab na kong Raz. Kung murag pwede ra magkuan no kanang pangandoy, Flow G dagoy. Flow G. Gahe, Flow G. Si Cash G. Or si Juan bra. Kung foreign, Kendrick Lamar, gino. no? Pila ra may palad sa unggoy. Pero layo ra kayo, pero takabalo. No, bas hindi ay. No? Pwede wala imposible. Kayo. Wala imposible. Ikaw, kinsa imong mga kuan, top 5 artist, international. Kendrick, J. Cole, Mac Miller, kisa pa ba? Si Joey Badass, dayon, ikalima na ako, Eminem, dili mawala sa Eminem. So mo to. No. Sa local scene, kinsa imong kuan diri all over the Philippines, kinsa imong mga top 5 favorites karon sa kuan? Ang mga naaga galup sa ako ang playlist. Yeki, Flow G, Boki, Hero, Brugoy, Friends in Hell, ako rang ilapog 5, Soba, Kayo, MGG, sa kuan, sa karaan, Bamboo de Pistola. Pinoy man na, local, pero international po siya. Kinsa pa bailain. Storya naman ko Mr. Lefty, no? Wala pa, Mr. Lefty. Mana? Mr. Lefty? Wala pa ni mag-iingon si Mr. Lefty. Kaayo. No? Muna mong kuhan na. Daghan pug choices good po diri kuhan po. Kaayo. Ikaw ray bahala og daghan kayong diamante sa Bisaya, bra. Ikaw ray bahala og wala lang gid na tagag-tagad sa kuhan. Ikaw ray bahala og kalot kung sa imong ganahang kaluto na ning mga yutaa. May tag kuhan po. May tawag ko ang mga kuhan. Taga Luzon makasabot pug Bisaya ba. Pero okay rin na, bra. Kanang ilaha po na kasi lahi po taga-tuwa. It's the difference. Pero sige lang. Muto. Then there kuan kaning nakay-plug. Ikaw nakay-ganan istorya nga ikuan for pwede naman mo makat no. Ikaw for nakay-ganan istorya nga something or kuan nga before ta mo end ganan i-plug in nga mga sige. Support local music nga inyong ganahan. Yeah, support local clothing, alat,
Trident. Organic Lifestyle, Trident. Shoutouts to Shoutouts. Dada, Daddy, Soba merch. Abdul, Soba merch. Soba. As usual, yes sir. Shoutout Support sa Organics. upcoming releases sa Soba. Aspo. Nakoy Aspo release release. karong March. Makita rin yan ninyo sa Aspo page, sa Aspo Duma, sa Kuan Instagram. Follow. May Ayun. pangbutang na ng mga kuan. Then sa future pod nga mga music, support lang. Kung ganahan mo, kung dili mo okay ra pod, inyuhan ng choice. And Kita mura to. Salamat kayo sa tanan gyud. And end gyud, salamat kayo sa mga mo approach. Kung makita mi bisag asa sa atong dakbayan sa Dumag Ghetto. Yes sir. Salamat Tunay. kayo sa pangutana, sa curiosity, sa mga sa dako kayo nako na nga Ay kani for nung na mo tanan ni mo nga anong upaw ka unsa may katubag. tungod sa genetics. Di ba na mga explanation na? Kuan ra, acceptance is the key ra man good. Normal naman na bra. Naralay na po na nga topic at rin ang storyaan po hon. Yeah. Dayon, kuan. Watch out for upcoming episodes. Sunod na mga episode, napatay dagang kayo masturya nga mga tao. Yeah. Salamat kayo sa pagdugay ug pagpaminaw sa pagstay ani nga podcast. Salamat bra, Nikki. Too nice. Yes, Abangan mo mga among mga sunod ni episodes mo tackle mi ko mga different kuan persons diri sa Visaya scene, mostly Visaya scene me. Ang dami ra niya inyong kuan. Just subscribe sa among YouTube channel and follow us on Facebook. Share mo kung ganahan. Yes. And this is Tanod TV. TV. Woo!